Praise the Lord. Kumusta ug maayong adlaw na usab kaninyo mga kaigsuunan sa ABC Ministries. Ikaapat na karon nga Domingo sukad nga kita napailalom sa community quarantine. Gimingaw na ako kaninyo og buot na ako nga makita sa inyong malipayon nga mga dagway. Og naguol og nabalaka usab ako. Tingali og naluya o gipanggutom na kamo karon. Apan wala na ko gipasabot nga gigutom kamo sa mga pisikal ng mga kalanon. Tungod kay rasayad ko nga ang Diyos dili magpasagad kaninyo niining atong kahimtang karon, ang Diyos kanunay mag-atiman o mag-supply sa ato ang mga lawas nun nga panginahanglan. Apan ang akong gipasabot mao nga basin na luya na kita o gigutom na ang atong mga kalag sa espirituhanon nga mga butang. Mao ka na igsoon nga ako naningkamot nga sa matag Domingo ako makaandam og mensahe aron ipaabot diha kaninyo aron nga mahatagan o pagtagad ang ato mga espirituhanon nga bahin. Tungod kay mao kini ang gikinahanglan nato, ang pulong sa Dios. So inaponta nga imong hatagan o pagtagad kining mao mensahe karon kay imo mang kining gi sugdan sa pagpaminaw, hinaot nga imo kining tiwason hantod nga mahuman kini aron nga imo gayong masalod ang tibuok mensahe o kini maghatag o dugang kaligon sa imong espirituhanon nga bahin. So ang atong mensahe karong nga adlaw may igsoon nga atong pagadadon mao kining atong giuluhan, keep yourself in a secured place. Sa Isaiah chapter 26 verses to 21. Keep yourself in a secured place. Samo ni ang ato ang text karon atong basahon. Come, my people, enter your chambers and shut your doors behind you. Hide yourself, as it were, for a little moment until the indignation is past. For behold, the Lord comes out of his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity. The earth will also disclose her blood and will no more cover her slain. In Cebuano, nagaingon, katawhan ko, sulod kamo sa inyong mga balay og siradi ninyo ang inyong mga pultahan. Tago una kamo hangtod nga mawala ang kasuko sa Ginoo. Kay moanhi na siya gikan sa iyang pinoyanan, aron silutan ang mga lumulupyo sa kalibutan tungod sa ilang mga sala. Ipagawas na sa yuta ang mga tao nga gipamatay, dili na niya kini taguan pa. Praise the Lord, ang Diyos magapanalangin sa iyang mga pulong nga atong pagapaminahon karon. So, kining book of Isaiah, maigsoon, is a book of prophecy. No? A book of prophecy nga nagahisgot kini sa mga umaabot nga mga panghitabo. Wa kita makasayod kung kini nagapanghitabo na bagayod karong panahon na. O, mahitabo pa. Apan kung atong tanahon, kini atong panahon karon nga nitabo sa tibuok kalibutan, sa'y makaingon kita nga tingali katumana na kini sa mga gipanagna o mga propesiya nga giingon kani adto nga moabot ang adlaw nga diin pahamtangan sa Dios ang kalibutan sa silot o pahamtangan sa iyang kapungot tungod sa pagkadautan na niini. Kining pandemic karon nga nasinati sa tibuok kalibutan tungod niining COVID-19 nga nagdalag kamatay sa tibuok kalibutan, silot kaha kini nga gipahamtang sa Ginoo tungod sa grabe ng kadaotan sa kalibutan? Nagpasabot ba kaha kini nga nanagid kita sa katapusan nga mga adlaw? O migawas na ba kaha ang Ginoo
gikan sa iyang puloy-anan aron pagkuha sa iyang mga katawhan o aron pagsilot sa kalibutan tungod sa kadautan na niini. Unsa may tabo kung masuko na ang Ginoo? Mao kini ang unod sa mensahe nga atong pagpaminawon karon. Okay, sumao ni ang mabutang atong pagkaisgutan karon. Una, no? When the Lord wrath burst out. Kung inunta, muawas na ang kapungot sa Diyos. Unsay mahitabo o unsay buhaton sa Ginoo? Una rin ni atong pagkatanawan ni Godinis. The Lord comes out of his place. No? Sa ato ang text sa verse 21. Ayon din na. For behold, the Lord comes out of his place. No? Ang Ginoo mugawas gikan sa iyang pinoyanan. Diba? Asa man ang Ginoo karon? No? Kabalo ba nga ang Ginoo si Jesus karon is naas niya right now, no, dito sa heaven. Naglingkod siya dito sa tuong dapit sa Amahan. Naas siya karon dito sa gingharian sa Diyos. Diba? Ang ato ang subayon, no, sa iyang gingon, di na sa John 14, verses 2 to 3, ingon niya ang Ginoo si Jesus, there is more than enough room in my Father's home. If this were not so, would I have told you that I'm going to prepare a place for you? When everything is ready, I will come and get you so that you will always be with me where I am. Sumugawas ang Ginoo, mukanaaw si Jesus dito sa langit, unya sa panahon nga andam na ang tanan, og aron kuhaon niya ang iyang mga katawhan. Amen. Apan sa laing bahin, naghisgot usab ang puno sa Diyos. Nga mugawas usab ang Ginoo, gikan sa iyang puloy-anan sa langit, aron pagsilot sa iyang mga katawhan. No? Aron silutan ang mga katawhan tungod sa pagkadautan na niini. Diba? So, sa ato ang text, ingon din ha. Kung basahan pag-usap, verse 21, for behold, the Lord comes out of his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity. Mugawas siya, gikan sa iyang pinoyanan, dito sa langit, aron sa pagsilot sa kalibutan. Tungod sa ilang mga kasalanan o tungod sa ilang pagkadautan. Nagaingon din na sa Micah, chapter 1, verses 3 to 5. Look, he is coming. He leaves his throne in heaven and comes to earth, walking on the mountain tops. They melt beneath his feet and flow into the valleys like wax and fire, like water pouring down a hill. And why is this happening? Because of the sins of Israel and Judah. What sins? The idolatry and oppression centering in the capital cities of Samaria and Jerusalem. So, giskot sab kini nga ang Ginoo mugawas mukanaog gikan sa iyang trono o muratas siya ngadto sa kabukiran, no? Aron sa pagsilot sa iyang mga katawhan tungod sa ilang mga sala. Mandili lang ang Israel, no? Ang giingon sa Ginoo nga iyang silutan apan nagiskot siya may tungod sa tibuok kalibutan. Ingon din na sa Isaiah chapter 3 verse 11. Niingon ang Ginoo, silutan ko ang kalibutan tungod sa iyang kadautan o ang mga taong dautan tungod sa ilang mga sala. Santaon ko ang mga garbuso ug sumpuon ko ang pagkamapahitason sa mga taong walay kaluoy. Naman iksoon nga naagyoy inato nga naagyoy limitasyon ang kasuko sa Ginoo.
Ug sa diha nga musangkot nagayud ug muawas nang kapungot sa Ginoo ingon siya, silutan niya ang kalibutan tungod sa ilang pagkadautan. Ang mga taong dautan tungod sa ilang mga sala. Laglagon sa Ginoo o pahamtangan niya ug mga katalagman ang kalibutan aron na kini sila makaamgo sa ilang mga sayop o sa ilang mga sala. No? Tingali, silutan niya kini pinaagi sa mga katalagman. No? Pinaagi sa mga famine. No? Kagutom. Padadaan niya kagutom. O padadaan niya o gubat. O padadaan niya o kamatay. O kini gitawag nato o plague. O kini nahitabo karon sa ato ang tibuok kalibutan. Ingon niini, usab ang paagi sa pagsilot sa Dios sa kalibutan tungod sa pagkadautan na niini. Mausab kini nahitabo sa panahon ni David. No, sa dihal siya nakasala batok sa Ginoo, gipadad-an sa Ginoo o silot. No, ang Israel tungod sa sala nga nahimo ni David. Batok sa Ginoo. Basahon nato sa 2 Samuel chapter 24 verse 15. Ingon din ha. So the Lord sent a plague on Israel from that morning until the appointed time. And from Dan to Beersheba, 70,000 men died. Then the angel extended his hand toward Jerusalem to destroy it. But the Lord relented concerning the destruction and said to the angel who was destroying the people, enough. Withdraw your hand now. No, kining panahon ng God si David nakasala siya batok sa Ginoo tungod kay ang iyang gihimo niini nga naghimo siya og sensor sa tibuok Israel nga wala siya suguha sa Ginoo. No? Kay kaniadto sa panahon maghimo lamang og sensor diha sa tibuok Israel kung ang Ginoo magsugo nga ipaihap ang mga katawahan sa tibuok Israel. So, muna, like so, ano? Oh, ang nahitabo sa panahon ni David. So, karoon, sab, gini nahitabo sa ato ang panahon karoon na kamatay na nahitabo sa tibuok kalibutan tungod ni ining COVID-19. Dili ba kini silot na gipahamtang sa Dios sa kalibutan tungod sa kadautan na niini? Gini kaha, gini ang gitugot sa Ginoo kini nga kalamidad nga mudangat sa ato ang kalibutan tungod kay nakita sa Dios nga grabe na kadautan ang mga tao sa tibuok kalibutan. No? Huh? Tan-aw nato halos tibuok kalibutan ang naapektuhan gayod niini nga crisis karon. Nining COVID-19. Diba? So kung itong aw na ito, no? kining map din hi, no? Nga gitanaw ang mga affected ng mga nasod sa tibuok kalibutan around the world, no? Ng mga napiktuhan sa COVID-19, makita na ito din hi nga halos gayod. No, halos gayud na tibuok kalibutan apektado. No, kita nato nga kini nga mayen may makulo dinhi from dark brown to light pink colored areas are the countries, more or less 225 countries and territories affected with the plague COVID-19. So dili ni tiaw, no, nga hampak nga miabot sa tibuok kalibutan worldwide. O kung tanaw na ito, ang giingon sa ato ang text sa Isaiah chapter 26. Ingon din ha, nga ang Ginoo mugawas sa iyang pinoyanan aron pagsilot sa tibuok kalibutan tungod sa iyang pagkadautan niini. So kining atong kahimtang karon igsuon kung atong pamalandungan. Tingali, kining atong masinati karon sa tibuok kalibutan. Usa kini kapagpahamtang sa Ginoo.
tungod sa pagkadautan na sa kalibutan. Diba? Ang atong tanaw ng atong kalibutan karon grabe na yung kadautan. No, di na malilong bisan asa nga dapit sa tibuok kalibutan. Grabe na ang pagkadautan ni ini. So muna ang makikunta na tingali kining giingon din sa Isaiah chapter 26. O tingali katumanan o kining nahitabo karon sa atong panahon. Katumanan kini sa gipanagna ni ini nga passage no, sa Isaiah 26. Nga Ginoo nagpahamtang siya og sirot sa tibuok kalibutan tungod sa pagkadautan na sa mga tao niini. No? Ano na ito? Ikatulong ang butang atong tanaw din eh. Ingon ang Ginoo, He will disclose the fatalities. No? Iyang ipadayag ang tanan ng mga napiktuhan niini na kalamidad. Ilabi na kadto mga nangamatay. No? Ingon din na the last line no sa ato ang verse 21, the earth will also disclose her blood and will no more cover her slain. No, ipadayag sa Ginoo ang kadaot nga nahimo o nahitabo o napiktuhan nining hampak nga iyang gipadangat o gipahamtang nining atibuok kalibutan. No, ang atong tanawon sa ato ang kahimtang karon no, sa atong panahon karon sa ato ang crisis nining COVID crisis. Ano na to, no, ang update nini nga kahimtang karon no, as of April 11 ini no, nga update gingon dinhi worldwide no, nga magsuro kita na to gani abot na og 1,697,520 no, ka mga tao ang naapektuhan o ingon nato nga COVID-19 positive worldwide 1.6 million na ka mga tao mixon o ang namatay ni ini 102,669 di ba so mas labaw dani kaysa kamatay nga gipahamtang sa Ginoo sa panahon ni David within 3 days 70,000 sa mga tao. Pasalamat na sa Ginoo na bisan pa man ini adunay naka-recover. No, ang inadi pa gyud ni ana ang Ginoo ka di pa gyud ni ana ba ang Ginoo pakita pag nato nga napa gyud ang grasya sa Ginoo taliwala niini nga panahon. No, nga iya pagpahamtang sa iyang kapungot apan nagpabili nakita nato ang grasya ug kaluoy sa Ginoo tungod kay naa pa gyud naka-recover gikan niini nga mga nga sakit no og mas daghan pa naka-recover kaysa nang matay as of April 11 376,000 ang naka-recover sa tibuok kalibutan amata sa Ginoo og dinhi sa tuas Pilipinas no mapon niyang update as of April 11 na naanay 4,195 ka mga COVID cases dinisa to ang nasod sa Pilipinas. Diba? Di na na siya tiyaw-tiyaw nga figure maison. No? O gana, nagkapadayon paghihapon ka na sa pagsaka. O na nga, di kita muhunong sa pag-ampo sa Ginoo. Nga, muhunong na yun totally kining pag-spread ni ini nga sakit din sa ato ang nasod. O na na 221 ang namatay ni ini nga sakit. Samtang 140 pa lamang ang naka-recover ni ini. So muna nga ingon sa Ginoo, no, ipadayag niya ang mga nangamatay tungod ni ini ang pagpahamtang sa silot. Wala matago sa tibuok kalibutan. Kita nato, no? Sa tibuok kalibutan kung pila kabuok ang napiktuhan ni ini nga sakit. Gipadayag kana sa Ginoo. Ingon siya, no? Nga iyang i-disclose no ang mga nahimo nga napiktuhan ni ini nga sakit mana nga tibuok kalibutan no tan-aw na to grabe gyud no ug ang naguna ni ini mao nasud sa Amerika nga karon na anay
tunga na sa milyon, no? 500,000 na ang positive nila dito na kaso nining COVID-19. So, muna iso nga dili gyud ni tiaw-tiaw nga hampak, no? Nga gipamtang sa Ginoo sa tibuok kalibutan. So, unta nga unta nahigbatan na ang mga tawo nini nakamat muna, no? Nga unsa kini anay tabo karon sa tibuok kalibutan. O dili lamang kini usa kayano nga epidemic or pandemic, apan usag gyud kini ka butang nga angay natong hinuklugan, no? Nga atong pamalandungan pag-ayo nga usa kini kapag bahamtang sa Ginoo tungod sa pagkadaotan na sa kalibutan. Amen. So ikaduha nga butang atong isgutan, no? Taliwala niining kapungot nga gipamtang sa Ginoo sa tibuok kalibutan, apan ang Ginoo naghatag siya og assurance og pag-comfort sa iyang mga katawhan, no? The Lord brings assurance and comfort. Ngatong basahon sa verse 20, atras na, "Come, my people, enter your chambers and shut your doors behind you. Hide yourself, as it were, for a little moment until the indignation is past." No? So, unang butang, dinhi nga ito makita. Ngayon, ang Ginoo sa mga katawhan, "Enter and shut your door." Sa panahon, sa iyang kapungot, ngayang gipamtangan ang kalibutan sa kapungot, iyang giingnan ang iyang mga katawhan, nga "Enter and shut your door." No? Sulod kamo sa inyong mga lawak o sirad ininyo ang inyong mga pultahan. Mao kini ang paagi sa Dios sa iyang pag-safety sa iyang mga katawhan sa panahon nga pahamtangan niya ang og kapungot, no? Ang kalibutan tungod sa pagkadaotan niini. Diba? Mga tumunduman sa panahon ni Noah na nakita sa Ginoo nga grabe ng kadaotan sa kalibutan, no? Iyahanggi pamtangan ang tibuok kalibutan, no? Sa iyang kapungot iyang gisilutan tungod kay grabe na ang pagkadaotan sa kalibutan. Apa na ay pipila lamang ka mga tao nga nakita niya nga righteous sa iyang atubangan o muna si Noah o basta tibuok niya ang panimalay nga nakita niya, no? O mauray na luwas ni adtong panahona. So unsay ingon sa Ginoo kanila? Yan, itong panahon na sa Genesis chapter 7, verse 16. No? "So those that entered, male and female of all flesh, went in as God had commanded him, and the Lord shut him in." Diba? So niyaning panahon na, nagipamtangan na sa Ginoo, hampak at tibuok kalibutan, binaagi sa baha. Iyang gingnan ang iyang mga katawhan, si Noah, o iyang tibuok panimalay, nga sulod kamo, no? Sa arka. Enter. No? Sulod kamo sa arka o pagkahuman gisiradaan sa Ginoo ang arka. No? Iyang gisiradaan. The Lord shut him in. Aron nga masipti sila dito sulod sa arka. Di ba? Sa panahon ni Moses usab, when God smite all the firstborn in Egypt, sa dihang gibubo sa Ginoo ang natapusan nga plague ni adtong panahona nga mao ang pagpatay o pamatyon na ang tanan nga mga kamugalang ang anak sa Ehipto. Apan ang Ginoo miingon ngadto sa iyang mga katawhan, "Unya, pagkuha kamo og pungpong sa isopo og ituslob kini sa dugo nga naas sa palanggana og ipahid sa ibabaw og isig kakilid sa inyong mga pultahan. Walay mugawas sa inyong balay hangtod magbuntag." No? So sa inyong sa Ginoo, ni adtong panahon na nga iyang gipahamtang ang silot ang kamatay sa tibuok Ehipto. Mao gyapon ang ingon nga sulod kamo sa inyong balay, sulod kamo sa inyong kwarto, o ayaw kamo pagawas hangtod sa buntag. Kaya din ha, gisipti sila sa Ginoo, sulod sa ilang panimalay. Walay magawas, yan itong panahuna, no? Mag-home quarantine sila. So sakto ni, sa una pa di ay naanay, gitawag o quarantine.
ipatago sa Ginoo ang iya mga katawhan kay naay kamatay sa gawas. No? Aron dili sila mapiktuhan, aron dili sila matakdan, naay virus, no, nga naga-spread out sa tibok Ehipto. No? Mga matay ang tanang kabulangan, kamagulangan anak, muna nga Ginoo, ginan sila. Pag home quarantine mo, surod mo sa inyong balay, ayaw mo paggawas sa tibok buntag, aron dili mo matakdan. Aron dili mo maangin sa maong kamatay nga nagapanghitabo sulod sa Ehipto. Muna nga karon, no? Masab na ni tabo nga nato karon. Gipamtangan sa Ginoo ug silot ang kalibutan pinaagi ni ining virus COVID-19. Unya giingnan ta sa Ginoo nga mag community quarantine, mag home quarantine ta. Mao nay ingon sa ato ang local government, sa ato ang national government. Og ingon ko nga kinahanglan mo submit kita sa ato ang mga magamhanan kay kini sila mausab ang gitugyaran sa Ginoo aron sa pag-atiman sa iya mga katawhan dinhi sa yuta. Munakin na lang mutuman punta. O, na yung mga gahig ulo, no, nga dili yun mutuman sa home quarantine, kay mula yun, magawas yun, na umatakdan, muna nga, wala na gaya babasol ang iyarang kaugalingon. So, manisul nga, mutuman taon sa mga paimangno nga nato sa ato ang mga pagamhanan. Ay kinialang rapon sa ato ang kaayuhan. Amen. So, wala, no? Nga diha sulod sa inyong kwarto ingon ang Ginoo, no? So unsa may ipasabot niini sa Ginoo? Enter and shut your door. No? Atong tanaw na Matthew chapter 6 verse 6 ingon din ha, but you when you pray go into your room and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place. And your Father who sees in secret will reward you openly. So, shut your door. Not only means to hide and wait until the indignation of the Lord passes, but it also means that shut your door and pray. Ang ganyan kasi Ginoo, nasulod sa ibang kwarto, panirado kayo gawas, wala ang pasabot nga naara ka diha, ugwa kay buhaton. Ang imong buhaton di ay, when you shut your door, is to pray. No? Pray. Karong naigsoon, inanta sa Ginoo, inanta sa ato ang kadaguan nga naara ta sa balay, magpuyo ra ta sa balay, di ta magawas. So that means nga we have to shut, no, our door. No? Di ta magawas. Umaw niya ang gingon sa Ginoo, panahon ni sa ato ang mga pag-ampo. Muna yung panahon nga mag-ampo ta. No? Gi-quarantine ta. Aron nga kita maghaymo o mga pag-ampo diya sa Ginoo. Pray that the Lord change his mind or intervene to stop this deadly crisis the world is facing today. Mag-ampo kita sa Ginoo. Igsoon nga ta, mausab na ang huna-huna sa Ginoo. O maluoy na ang Ginoo, hunungo na niya. Kinigipahamtang niya nga silot sa tibuok kalibutan. Sama sa iyang gibuhat dito sa panahon ni David. Hmm? At umbalikan pagbasa ang 2 Samuel chapter 24 verse 15. Ingon din na, sa 16, ingon din ha. Then the angel extended his hand toward Jerusalem to destroy it. But the Lord relented concerning the destruction and said to the angel, who was destroying the people? Enough! Withdraw your hand now. Na itong panahon na nagipamtangan sa Ginoo kamatay ang Israel, sa diha ang anghel iya na pod unta iisa iyang kamot diha sa Jerusalem aron nga pamtangan og kadaot ang Jerusalem. Apan ang Ginoo may son nibati isya og kaluoy sa iya mga katawhan, no? Og iyahang gibakwi ang iyahang sugo sa anghel sa papahamtang sa silot. Muna, giingnan niya ang anghel nga nagdala og kamatay sa Israel. Ingnan niya, enough! Withdraw your hand now. Sakto na! No?
ipaubos na ang imong kamot. Ayaw na itong huluha ang Jerusalem, ang Israel. Tungod kay ang Diyos, may isoon, maluloyon siya sa kuningon, ang Ginoo, maluloyon siya ang iyang kasuko, dili mulungtad. Muna, karon may isoon mo niya panahon nga mag-ampo ta sa Ginoo. Yan po nato sa Ginoo, nga iyan ang hunoon, kining maong katalagman nga ato ang iatubang karon, no? Mag-ampo ta sa Ginoo, isoon nga, ayoko na niya ang atong nasod, ayoko na niya ang tibuok kalibutan. No? May isoon. Tungod kay dili yu dalim kung magpadayon pa kini atong kahimtang karon na igsoon. Wala kumusayod. Umaw na ba kini ang katapusan ng mga adlaw? Mauna ba kini ang panahon nga maghari na ang Antichrist may igsoon? No? Pero sa kingon dili tama balaka tungod kay isipti kita sa Ginoo. Saad sa Ginoo. Nga iya kita isipti sa panahon niini nga katalagman. And then ikaduha, God's wrath is momentary and passing by. Mao ang ingon sa Ginoo, nga dili ta maguol ug dili ta mabalaka kay kining maong katalagman nga gipamtang sa Ginoo ang iyang kapungot mula bayra kini. Mula bayra ang kapungot sa Ginoo. Ang kapungot sa Ginoo, dili magdugay. Ingon siya sa verse 20, hide yourself as it were for a little moment until the indignation is past. No? Tago lang mo. Isipti lang inyong kagalingon. Dili na sa inyong kwarto, sa inyong balay. Panirado mo. No? Kay kini, makadiotra kini. Hantod nga, mulurang ang kapungot sa Ginoo. Muhunong ra kining maong katalagman. Amen. Kaya ang Ginoo maluloyon siya. Ang Ginoo mapungot apan dali ra siyang malukmay. Dali rang mahupay ang iyang kapungot. Ingon sa Numbers chapter 14 verse 18, the Lord is slow to anger and filled with unfailing love, forgiving every kind of sin and rebellion. Oh, di ba? Sige nga ng Ginoo, dili siya daling masuko. Kung masuko man siya, bahaw pa rapod. Kaya Diyos puno sa gugma, puno sa kaluoy. No? Ang Ginoo, mupasaylo siya sa tanan ng mga sala o sa tanan ng mga masinupakon diha kaniya. Di ba? Maluyo ang Ginoo, basta muhambol daw ng tada sa Ginoo o muilata sa ato ang mga kasipanan, ilho nato ang ato ang mga kalapasan diha sa Ginoo o tarikda nato kini, mahupay ang kasuko sa Ginoo. Ingon sa Chronicles, 2 Chronicles chapter 7 verse 14, then if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and will forgive their sins and restore their land. Muna'y saad sa Ginoo. Basta, ang mga tao, ang iyang mga katauhan, nga mupaubos lang sa kaugalingon, mag-ampo, no, mangita sa Ginoo, mubalik diha sa Ginoo, biyaan ang ilang mga dautan, nga mga buhat. Ang Ginoo, maigsoon, maluloyon siya. Malukmay ang Ginoo sa atong mga pag-ampo, maminaw siya o pasayloon niya ang atong mga sala o iyahang i-restore ang ato ang yuta, ang ato ang nasod, ayohon sa Ginoo, gikan ni ini nga katalagman nga atong nasinati karon. Diba? Umaw naman kini ang katapusan ng mga adlaw, may isang nga pamtangan na sa Ginoo o sinot ang tibuok kalibutan. Tungod sa pagkadaotan ni ini o niadto mga tao nga wala mo ila sa Ginoo, dili tambala kami soon. Tungod kay ang Ginoo nagsaad siya nga iyang sakgawon ang iyang mga katawhan. Mag-ampo ta sa Ginoo nga sa dili pa maabot ang kanang gitawag o great tribulation, sa dili pa maabot
ang kanang dako o labihan nga kasakit nga moabot. Mubalik na ang Ginoo o iya kitang sakgaon na ay rapture nga may tabo magsoon aron masipti ang makatawhan sa Ginoo o dili makasinati unya sa labihan nga kasakit nga moabot. Magsoon, unta kita sa atong galingon na malandong ta no nga atong ipangandaman kini maong paghitabo karon no nga ato kini nga andaman ang atong andamon ang atong kalingon ay kung mao naman kini ang katapusan sa panahon ng igsoon no kinanglan ng igsoon nga makita sa Ginoo ang katakos ug ngayan kita nga iyang balikan no wala nga bisan og nini panahon na narata sa atong balay pero sa Ginoo atong ihatag atong panahon diha sa Ginoo. Basag Bible, tuunog Bible, pumalandong, ampo, no? Tagay panahon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya maura na ang kasiguruhan may igsoon. Nga isipte kita sa Ginoo. Ugluwason kita sa Ginoo. Kung maabot na, gayon, kining itawag, Great Tribulation. Praise God, dalago ng Diyos, salamat sa iyong mensahe ngayong ipabot ka na ito karon. Natuunta igsoon nga imo nasalod ng mensahe. O ginatpunta nga kini nga mga mensahe karon nakahatag ka nato og pagkumpot sa ato ang kaugalingon na despite din nga sitwasyon ang Ginoo nagsaad nga iya kitang isipti maigsoon isipti kita niya o nga nagsaad siya nga kining maong mga panghitabo lumalabay lamang kini o sa igsoon ligunan lang ginato itong kalingon o padayon kita sa ato ang pagsalig diha sa Ginoo di tangong bulag sa Ginoo kay siyara ang ato ang kalawasan. Dalaygon, ngalan sa Diyos, dalaygon, ang iyang mga pulong ngayang ipabot ka nato karon. Praise God, ang Diyos mag-auban o mag-apanalangin ka natong tanan. Amen.